Hello guys, ang panahon karon diri sa amo kay kaulanon. Kisdom kayo ang langit. Ya, si Tingkuyan to mamisbis daw siya. Hindi na naay lang pamisbis ko. Kaulanon, di kay mamisbis din siya. Oh, kisdom man kaayo ang panahon. Mamisbis kag talong. Naunsa ang taon inganha ka diha wa ka nag-abri sa gripo ora magnakuli. Naguyod-guyod na kasahos niya, wa ka nagkuan sa gripo. Abot. Kaulanon gani na misbis ka. Matagak ng bulak anak lab. Tunong nimo sa bulak. Ah. Nalabay dako-dako nga talong ditong Adidas. Kuha na nimo? Ha? Ako mo nang gi kuan hapon. Nanan po kay mong suonan lab. Saging. Ha? Siguro na buka. Lami man na okra. Magkuha daw ko og krodo. Og lighter. Darang krodo. But I feel I'm going older. And the sun of echo at a distance, like the sound of a windmill going round. These I always be so before. Tugayan, magpamisbis Tingkuyan ay. Ha? Ito na diha asa.
Kada buntag. Mamisbis og talong basta way ulan. Maghaling na diri oy. Maghaling siya kayo para sa talong. Pamagti. Kusog may ulan na. Kaya pagis. Ay, narinig lang, hindi mo ito. Ugas ako pa daw sa balay. Nagaso-aso na. Ipasuhan jud niya ang kuan talong. Uy, muli na ta kay taligsik na. Tara na. Usog na kay ulan. Paingon diri. Malaos ng saging ba? Musilaob na. Ta. Mamunsa ka? Hindi mo so. Uy, pagkas ba rin? Wala ay akong giyo. Wala lagi. Ito sa ligo ng baboy. Ito. Bunsa paday ka? Ano boy? Tara na ay, kay wa na ako kusog ng ulan. Tinanag sili diri ay puno ay. Kung bias din ko yan eh, ulan. Doon na yung ulan. Ang sili oh. I know. Hi guys, happy morning.